Sa sagunsong pag-atake sa BIFF sa Central Mindanao, gibutyag ni Pangulong Rodrigo Duterte atol sa pagbisita niini sa Maguindanao kagahapon nga kung dili kini maundang, posibleng mosangpot sa all-out offensive sa pwersa sa gobyerno. Ani report. Enero karong tuiga, dihang giatake sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF ang Datu Saudi Ampatuan Maguindanao. Tulo ang patay sa bahin sa BIFF, samtang usa-usabang samdan sa bahin sa kasundaluhan. Marso karong tuiga sab, upat ka gingong miyembro sa BIFF, patay human maengkwentro ang kasundaluhan sa Sharif Saidona Mustafa sa Maguindanao sab. Ug niadtong Sabado, gisulod sa BIFF ang poblasyon sa Dato Paglas, Maguindanao ug giokupa ang palengke sa lugar. Sa pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Dato Odin Sinsuat, Maguindanao, nanawagan kini nga undangon na ang mga pagpangatake kay kung dili mosangpot kuno kini sa mas kusog nga opensiba sa gobyerno. Kung hindi ko mapigilan, and there will be an all-out offensive, yan na ang problema. And if I give the order, I will no longer withdraw it. Wala kuno nang hadlok ang presidente apan kinahanglan kuno kini aron mas daghan ang masagup, ilabi na mga inosenteng sibilyan. Nagmamakaawa ako sa inyo, tulungan ninyo ako. Because otherwise, he said, if I give the order for an all-out offensive, it will be bloody and it will be sad. Samtang gi-inspeksyon sab sa Pangulo ang kapin libo ka armas nga na-recover sa January hangtod karong bulana. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.